Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Patay ka gano'n kung di ka matugan. Nasa soda ng badyo. Tugan sinoda, ayaw pa makakam. Basi mapasaylo ka pa kung tugan ka sinood. Apil ka sa ambos ni Leon. Wa, kinanganak ako asawa. Nagsulti ka sinood. Oo, tiyo na akong gisulti. Ako lang pa mga ako asawa. Wapil ko itong maong ambos. Sige. Biya ang trabaho. Ayaw pag-apil-apil ani. Wa kay alay. Biya na din og ayaw nagpanik. Makalakaw ka ba? Kay paaray akong giigo ni mo. Biya na! Salamat. Salamat. Oo, biyan ako din eh. Makitaan ka pagalan ako din eh. Mapatay ka na gano'n. 20,000 ako diha ni mo, Bel. Okay. Sige, okay. 50,000 na say ako diha ni mo, Jer. Okay, sige. Ay, sumusugod na to. General, Sa, pasya ka din unsi pasi. May tao na sod. Wamilikit siya. Ikay General Panso? O siya, General mo. Ako ano mas? Nawa si General Pancho. Sorry ninyo ha. Wa man sa bumaon sa. Anak ka tawas dito. Hindi ka makaikyas, General. Lutuson ta ka! Hindi ko ang sakyanan sa tuo. Bila ko masunod. Ari ko nuri agi. Kaduhan ako nanawag, pero way tumag. Litsin ang mga tawana. Kung sirado ang gate, damagi! Ano ang magkasutat? Chito! Litsin! Abirton yan! Mike Abirton yan! Ilahos sura sa kanan! Chito! Ilahos! Kana! Chito! Kinsa may pusil! Kinsa! General Pancho, Kinsa ka! Kinsa ka! May abilidad ka doon. May suga! Desidido ka! Bahay ka, laki. Nag-una ka pa na ako pag-abot aning akong result. May abilidad ka. Tagsaon. Brilliance kag pamaagi. Nagalitan ko. Sulti ka. Kay usara ka tao ang nagbantay din. wa na ko patyang inikinugyanan din eh. Siguro kung di siya parehas mo, General. Ipapauli ko siya sa ila. Kay mihilak og nagpakiluoy nga di na ko siya patyon. Giablihan ko lang daan ang gate. Aron sayon ka makasud din eh. Gusto kay na ako ang parehas nimo. Nagkinahanglan ko nimo. Hatagan ka na ako dakong sweldo. May allowance ka. Kompleto mga benefits. SSS, pag-ibig, PhilHealth, Midyear o Christmas bonus. Doon na ka pa'y retirement do. Mabulahan ka na ako. Pero sa dili pa nimo dawaton ang akong tanyag. Tirador ka no. Sa imong pagka-tirador, doon na kakay mga benefits sama sa akong ihatag nimo. May nalimtan pa ko. Hatagan ka na kong royalty. Isip bayad sa pagtabok nimo nako. Nag-umog-umog sa katamis ang duga sa akong offer nimo. Do, niyang ikaduhan akong pangutanan nimo. Sa dili mo padawaton ang akong itanyag nimo. Nganong patyon man ko nimo? Nganong gusto ka man... Nganong gusto man ko nimong patyon? Nganong patyon ta ka? Tungod kay ako kining obligasyon, General. Nganong patyon ta ka? Tungod kay ako kining responsibilidad. Nganong patyon ta ka?
Tungkol kay buti mong patyon ang tao nga mitabang aron mabuhi pa ang akong anak. Kanina ko naglingkod din doon sa portahan. Aron ko manukto ka. Mablihan na iti ka sa portahan. Bit, di ko'y, patugnas nanay ni mo. Tuwag na, stasina. Kanina ra. Sud. Greg. Oh. Ikaw daw ang asawa mo na ginani mo. Unsay mo lakaw. Nagsugod ako balik, di ko'y. Greg. Nagsugod sab ko og laing Nagsugod sab ko og laing tikang sa maong panginabuhi. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!